Bell Central Integrated Sped Center. Makauban ko nimo sa imong pagtuon karong adlawa. Bagong pagtuyunan ang atong pag-aambitan karon. Anian na kita sa Quarter 1, Week 8, Day 1. Karong adlawa, aduna kitay bagong istorya nga basahon ug paminawon. Pero bago natong sugdan, inaawag ko kamo na mag-ampo usang kita. Sabayin ko ninyo ha! Ginoo, sa bagong adlaw na binatag mo ka na mo, nagapasalamat kami. Salamat ninyo sa inyong giya o sa inyong gudma. Ha? Ngunit, giyahan sa among mga bulong karon karong adlaw ako ng tibuok pamilya. Nagang salamat. Amen. Tungod sa nahitabo sa atong palibot karon, magklase kita inaagi aning video. Andam na ba ka? Kaya ako, andam na! Karong adlawa, inyong makatunan ang usang ka-istorya. Mahitungod sa lima kapanimati ni Kiko. Pero bago natong pag-asugdan, atong usang ilimot o hibalon ang mga pulong na angay natong gamiton. Panimati, sama sa pantilaw, panggunit, panlantaw, panitumog, o pangsimot. Plaza, lugar na naaganan. Tanaman, lugar kung diin makita ang mga bulak o mga halibangbang. Ice cream, bugnaw o tamis nga pagkain. Karon, atong tubagon ang mga pangutana. Unsa ang mga parte sa imong lawas na imong nailhan? Gusto! Ang parte sa atong mga lawas mao kini ang ulo, ang abaga, ang hawak, tuhod o tiil. Unsa nga mga parte sa lawas ang gamiton para kita makalakaw? Sama ni ani. Sakto! Ang atong gamiton para kita makalakaw ang atong mga tiil. Unsa nga parte sa lawas ang gamiton para kita makakolor o makasulat? Gusto ang imong tubag. Ang atong mga kamot, ang atong gamiton para kita makakolor o makasulat. Ug karon, atong basahon ang istorya mahitungod sa mga panimati sa usa ka tawo. Gusto nako, maminaw kita ug maayo. Ang atong istorya naguluhan ang lima ka panimati ni Kiko. Kini gisulat ni Arlen John Pula o gidibuho ni Vanessa C. Solidanio. Kini gihubad sa Bisaya ni Aiza Hanilat Galupe o Jovelyn O. Manggubat. Siya si Kiko. Lima katuig ang edad o naa sa kindergarten. Tabangan na niya ilhon ang atong mga panimati. Dali! Ubanan nato siya! Sa kaadlaw ni Ana, niadto si Kiko sa plaza para mulaag o magdula. Hala! Kaningon sa mga bulak o mga alibangbang! Nagkadaiyag yun ang mga color nila. Salamat kaayong mata sa mga butang na akong nakita. Sulti ni Kiko sa iyang kaugalingon.
sa iyang pagsuri-suri, iyang natimahuan ang mga bulak sa tanangan. Kakumot sa mga bulak. Salamat, ilong. Tumutni mo, nakasimot galit ako sa mga butang sa palibot. Ang istorya ni Kiko sa iyang kaugalingan. Mga bata, asa miadto si Kiko? Ang inyong tubag? Husto! Miadto si Kiko sa plaza. Unsa ang iyang mga nakita o natimahuan? Inyong tubag? Sakto! Mga bulak o mga alibabang. Sa tumumbayan sa plaza, iyang natunggan ang tingog sa mga langgam. Kanindot sa mga tingog na may kaayong paminawon. Salamat mga dalunggan. Ako gayong nadunggan ang ikadahiyang tingog nila. Istorya ni Kiko. Sa iyang pagsuri-suri, napati siya guhaw kakapoy. Maong iyang ikaon ang iyang kipalit na ice cream. Salami sa ice cream. Salamat, tila. Ako yung natilawan ang mga lamit ng mga pagkaon. Nagpadayon si Kiko sa iyang pagbaklay-baklay. Kung iyang nagunitan ang mga butang at iyang nakita sa dalan. Sama sa nabalik ng kahoy o mga bulak. Salamat mga kamot! Ako yung nagunitan ang mga butang na gusto na akong gunitan. Istorya ni Kiko sa iyang kaugalingon. Atong tumagon ang mga pangutana. Unsa ang kikaon ni Kiko? Sakto ang imong tubag. Ang iyang gitaon kay ice cream. Unsa ang iyang nadunggan? Husto! Ang iyang mga nadunggan nagkadat iyang tingog sa mga langgam. Unsa ang mga butang na iyang nagunitan? Gusto kung sakto gayon ang imong mga tubag, balik ng kahoy o mga bulak. Karon, atong ipadayon ang atong istorya. Nalipay gayon si Kiko. Sa iyang pagsuri-suri, iyang natunan ang gustong gamit sa parte sa iyang lawas. Karon, atong tumagon ang mga pangutana mahitungod sa atong istorya. Unsa ang gigamit ni Kiko aron makakita sa mga butang sa palibot? Sakto! Ang atong gamiton para kita makita ang atong mga mata. Unsa ang gamiton para kita makasimhot sa mga butang sa palibot? Sakto! Ang atong ilong, ang atong gamiton para kita makasimhot sa mga butang sa atong palibot. Unsa gayud ang atong gamiton para kita makapaminaw mga sunata sa radyo o sa TV. Imong tubag? Husto! Ang atong gamiton para kita makapaminaw ang atong mga dalunggan. Unsa ang gamiton para kita makapilaw ang mga lami ng mga pagkaon? Imong tubag?
lason para kita makagumit o makahikap sa mga butang na atong makita. Bag, sakto ang atong mga kamot, ang atong gamiton para kita makahikap o makagumit. Karon, pila ka buok ang panimati sa usak ka tawo? Imong tubag? Pusto, na ay lima ka panimati ang usak ka tawo. Para nimo, unsa ang imong buangay buhaton para dili madaot ang imong mga panimati? Pusto, pinahanggal ang pining palangkaon ang dili ni madakot. Nalipay ba mo gaadun na kita'y mga panimati sa atong mga lawas? Maayo, pusto gayod ang inyong mga tubag. Pinahanglan kita mapasalamaton sa mga panimati na ihatag ka nato sa atong Ginoong Hesus. Hangtod sa sunod na leksyon, mga bata, daghang salamat sa pagpaminaw o mag-ampi kitang kanunay. Bye-bye!